Ba, ala gabi. Uy, mara jud ko. Na-shock jud ko. Nagkarag siya kang tuod. Tapad ba dyan? Amping mo ay. Ang pudod nga na ay doktor ang ginag-abot kay ang madali mo. Di, may problema kayo. Nanas na sungo, ang doktor, di mag-permis sungo, kaya dagang sa hospital. Ikuan, pwede mo na natawagan. Dok, sa akuan man dyan. Sa klinik. Na sila kuan jud. Kaya mga doktor, diha, namas sila kanya-kanya, namas sila mga hospital kung kaduawan. Hello guys. Good morning ninyong tanan guys. Napamikaroon sa tubigon. Kaya ako sa Rabe. Isira. Isira sa nang palpagit. Diyan karon si Ate Joshua. Naglakaw sila kay magpa-hospital. Kay kuwan ka nang parehas man na si Johnny Terry. Sus Ginoo ko. Grabe ka nang urba gabi eh. Kay nanihapon mi. Kalit malaman og kanang ka tumba. Gakarag-karag kus ka ng kuwan. Kahaglok na imagine na nga kuwan ba si Terry. Yung mga dyan si Jan kuwan. Terry. Diyan mo to karon guys. Magto sila kuwan hospital dyan. Kami mabiling dari. Nakuwas mga bata. Diyan guys. Dani dami natug. Dakakadyo ilang kuwan. Kwarto. Dari raming duha ni Junjun. Napaisa ka kuwan dito. Isa ka mga bakanti. Waining higda. Kaya si ate. Dari ramas ate ning higda. Grabing nindotag ilang kuan guys. Bye. Ilang kwarto lang kasi ilang kwarto arang kaluwag. Napaganito ay nakasandig to ah. Napilay bisita pwede pa diha kuan ilatag niya. Ganan kadyo kung naglantaw-lantaw sa ilahang kuan Arkuba na nes kadyo tanaw nag ilang kuan guys. Arkuba. Jawa namin nagpa-aircon kay kanang nay tugnaw. Gitugnaw ko. Diyan na sa atin dari sa kuan kusina mga bata natug pa. Nagkagpaningang bukes. Wapa ko kuan. Nalo ang kadyo ilang kuan. Bye. Kamera magitik-tikaw dani kay may nagmadyo dani pilatom ra kadyo mi dani. Ningin lang bye. Na-stress na kwarto sa sobrang pagod lagi. Ano ba ni kinahinay na pagka kuan ni kung gabi eh. Nasa may dengagan? Adik eh. Asa magtakalan nanti? Di ah. Nala. Kuan. Ano man itong ikuran niya eh? Kung tanang ko yung tagpili lang sa akin. Asa magtakang gana dito. Hindi raro. Nasa sa kanan no? Mahi ang bagong humay ka? Lami. Lami na yung bagong may bagong pinagaling. Kasi butang yung may inugasan na. Nanay Idreo sa tunggana. Na-imagine din na stili gabi eh. Kurbaan ako mabagang lang sa ganin na tulalapok. Kaya klaro. Mga sisisang TV. Mawas ko. Ni-stock ba dyan kadit god? Ni-stock ba? Paglingin ako mo sa ni-stock na raw. Abi na kung naray di ba siya? Bukan na magkano. Wapos kalihok niya tinapuratan ko. Ako gani gabi. Ginoo ko. Pwede adjustan mo na. Ang pag-click dala mo. Electric naman gud ni. Ang konsenta pa, magkape pa. Hey guys, good morning guys. Maraming nanaliga daning baja. Mura pa mo ang bay. Tikaw-tikaw. Magkwanta pa, mamainit. Narito ko, yan, ano mo ito, i-post lang ito. Kung ano ito.
Kaya ulit ka din, no? Ikaw, diday ka mo mainit. Wala mo ka ako. Palili. Ilihan ni Mainit pa guys. Niabot kining barangaya. Aka to sa ibabaw pa. Okay na mo tayo. Asa mo ilihan sur or ilahan Milihan Norte. Diyan norte ni. North ug south din di ay. Oh, hapit na lagi Napit binakabot namin dito. dito nami. Kuba, ala gabi. Uy, medyo ko. Na-shock jud ko. Nagkurag jagang tuod. Tapad ba dyan? Sa una to Hindi, ang kubaan lang ko kay. Maduk-duk yung order eh. Ugwa lagi ni. Maditso to siya. Ug wala lingkuranan. Kani man may Anak mo nakamami. nakaalalay niya kay ang bata pod Di ako nakalingkod man diha Pero nabugat ba, man. ala kung baan na to siya. Napura to napura to. Pero sakit ko isang gilid lang. Masig Di man diha man siya napito sa pinakatuloy. Mula tire, dire. Magalaging tiri. Nangguan pala dire, tire. Maglang ko ba? Jadi Dito ka ra bro dire dire. Kalingaw. Yo, kata. Mas sila Julian na. Mawak ko si Jess kau galingan ba? Di makainamdum. Di maksyon na rabag paaksa. Ijang dani Ay, gawain. lagi anak kay basig Muna ikuyaw mapakan nila lang dire. Di maatakihan jud sa kanang. May ingana dyan Wala na jud ko sa dani. Ay ayun ang kutsara, di maayo kutsara. Oh, gingon na Kaya ang kutsara delikado, mas delikado kay nagsuksok simba ko na to ang dila na ilalom, putol. May pa inyo lang naon. Naon lang. Ano? Wala lagi na gabi kay. Ayaw nang suksok. Nakaila ka na hadyo, nakaila ka. Waha. Di siya kaila eh. Hindi ka dyan nakaundan. Ito pagka naundan na ganing katawa man. Luoy ba? Ano sa kali ay sa kay bawo na sa isa. Hindi naka-years. Gamay pag wala si ang laki. Di na aksidente maguguna na sila gud na sa Class motor, Cebu. Na maguwang laki. Basta makuan nga hindi nga ang ko. Di man na mo react na dyan si Terry. Di wa maning react na dyan nagijatong na na. Tingnan ba ito ko katiri nga tambal kay laki. Duin ang tanas sa tidewa na tukari. Wala, gamay pag wala laki. Suka to pag anak ng bande wana. Pag undang na sa tambal, balik mo lang Cebu. Hindi na pa to. React dyan dahil siguro no. Bisag dugay ng panahon nga wa na tukari. Tinganan yun ni. Napa ba yung tambal na sobra ko daghan mo ko to. Dalang Ah, dalagit inyo alay. Lambil na nga minyo diri taga dalagit, gigagaw. Dire? Oh. Dalang kita mo nga. Napay mga taga Cebu dito sa kwan. Dalay dito na itong mga Taga buhol. taga Bohol. Pag tinupli, plido ulit. Ano yung ipuson? Pero may halat. Pagbutang og isa ka trapo daris kwan. Ito man eh. Paswerte. Dana ra na uy jud ni labti. Hindi ito pula lang ito. Balhin. Nakuhan, naubak. Paswerte na. Tanawa ko nimo ang messenger dong ni nga na sa ati Janet. Kay. Basig na si Jay gi-message didto. Kami sa nga pa-check ko nimo ang FB. Yan. Yan sa mga baso ay sako pang basura te. Mas kuan gawas. Gawas na sa gawas, gawas sa gilid. Ano yung mga kahoy te, mga kuwan. Nadag lagig bayabas no. Asa? Na. Hey guys, majong bantag ni jong tanan guys, namidaris ilang ko ano sa ilang nataran. Nagarin si ate si Junjun sa ilang mga buwak kasi nabot ni silang duha. Katom eh. Mahal ra ba na nga ng tanom? Ito po nagyuta. Lalong te. Ay, sa kapong dilipat te. Apa? Hindi na ito po na ano. Kuan. Sali atras ba? Naging lag motor, tulok ka buok. Nakadagan sa Kunyo, ginaganda po ni Boy sa ticket. kana Team X. Price na tuwa. Hindi mo kung paborte kay Kuan. May juta. Asam to tayo? Oo. Tambo kayo to. Saka gamay te.
Saka kamay lang. Nah, ay ako na tuyo ko din. Kini ko tirsahan. Oh, pangili kamay sa pisto sa daan. Isa ti. Kana. Di pa, pangili pa kay murag umus lang. Kanina sa ito. Tapi dito pikas. Dito di rin sana. Dai. Sintir, sa hasintir yan, ito sintir. Ako yung tayo na, ikon ba sabi? Ulan pa? Plaster na nilag duha ka dagko. Mo na gidagan nila nga motor, hayahay no nakadag nga na nga motor. Swerte, nakuha na dito sa kuan guys sa tubangan. Na purma na. Naghanag na hagbang na mga dahon sa kuan. Bijabas, nadagman nagilang bijabas, mamatay magkana, sayang. Ito ka just bibiaya sa kuan guys, piso, yung giduwaan. Asa man niyang mama dana? Namatay ang mama? Nasa igsoon wala? Siya rapon usa? Arang kabuutan ka agahang mga alaga guys. Nga duha ka baby na cute. Ala nakagawas. Ala napakug na. So guys, nagila kagamo ang baby aya. Loy kayo napakug agijahang agtang kay ijamanggi. Daka pagijahang piso ning dagan man dyan suksuk man sa ilaw man sa lingkuranan. Agijahang agtang napakug. Ay nagila ka. Nagijang agtang guys, napakagamay. May naghilak eh. Laban ni namon ni nga mo ang bibiaya. Huwag si bibi, liksian. Dali. Kiss mami, dali. Kayo tagahanggak baby guys. Si kulot. Huwag si straight. May naghilak ha. Sakit pa di na. Sakit. Terus kaluya. Kanijang piso nga lab na lab ni jahang piso. Hala. Nagkuro guys ang piso di kulbahan siguro po na si Ja. Kiningilak man si Bibi Aya. Hindi naghilak. Kay gijahang mama, nagpa-check up magijahang mama. Silang duha ni Aisa nag-uban. Inam kang tubig? Ha? Matag tubig ha. Tubig be. Nami kadyo paminawon guys. Nagkanang na yung mga kanta sa kapilya ba? Unan pa? Mina pa ka? Mina? Nami kadyo paminawon nag mga kanta sa kuan ba? Kapilya. Price. Hindi ka? Ikaw, be? Iuli ni mo? As man na natin iuli. Sa likod. Kuno ning ibalik ning piso. Kay mao ning nakahangin nga. Na. Ala!
Dagan. Sa may natin ibutang. Dani na tisod. Batang ko na madaris kuan box. Nya tong takliban. Jag matay, dadang duha ka bata. Nag-i-snack. Kuha ni Hirt ako. Kuha. Hirt ako. Nagpadodan lang electric pan be, may gani mong uy, nagtuyok sa electric pan be. Malispikas. Guys, mga unaga mo ang baby. Kauna mo ang baby. Bantay bata 163 sa takaron guys. Init pa. Sa pabugnaw na. Limpyo niya ang kamot guys, kinangugas ko. Ano silang ipangugasan nila ang mga kamot kay madoduwa ba na sila dari? Di kag sabaw be? Sili bibilik siyan guys dia. Gijang gikaw nagkaring sobra ni Bibi Aya ganiha sa pamahaw. Init pa man nagamong kuan guys kanon kay bago magdinunag. Kaya silang ipakaon kay makalas 12 na. Ikaw be, hungitan ka na be? Hungitan na lamang ka ni Mama Gigi na. Atang batang kuan be, kanon. Kanon. Hindi ka mo kagisda. Tungungitan si Bibi Aya. Ano sakit imong obe? Hindi? Napuwa-puwa jadi dyan po nagtang. Na guys. Loy kadyo. Nagtang napuwa kay dyan magigukod ag piso. Nisuong man sa ilam lingkuranan. Pagduko niya. Na kuwan sa lingkuranan napakag. Yehey! Gamay na lamang nabilin sa mga kanon. Ikaw be, hungitan ka na be? Leksian? Hungitan ka? Naman ka magpahungit kay dalaga naman ka no? Kamu naman kamukhaan mag-isa no? Si Bibi Aya lang atong hungitan kay karong daghag makaon. May gup kag sabaw. Kani, di ka. Wa pa na uli sila ate guys. Andiyan ako mukhaon, magdungan rami. Ni ate og ni Junjun og ni Mayor. Na merkado pa sila. Very good, agamo ang baby. Okay, daghan na siyang nakaon. Sipod, very good. Kabi no. Kay kamao na mukhaon nga si Jara, di na mapahungit-hungit. Hindi ka ganag sabaw ng isda, be? Prito ra mo ang ganahan. Hindi ko no si Jag sabaw, guys. Prito ra ko na ija. Yubo lagi ka, be. Nana sila. Ningdagan siya sa kabi ni Jagijang mama. Dali be. Gamay na lamay nabilin sa muang kanon. Nay sinabaw lagi oh. Ha? Nay sabaw pagka na. Kaysa nagsabaw. Kuya. Kaon guys, si Bibi Aya, very good kay. Dagan-dagan siya nakaon. Siliksian pod, very good. Yehey, clap be. Clap your hands sili. Yehey, daghag nakaon. Clap your hands, yehey. Kay dagan sila nakaon. Busog. Inom na kuan tubig. Naman na magkawag mga bata guys, mukhaon na pagminahan. Ay, nga pala.
Is mayor guys. Sino ginom? Ano ka? Sipon. Sabay Jisik. Taon na ko guna. Kaon na po. Habi. Kana kinanan ni Aya. Ang isa nagaliksi. Sige mag-chicken. Mga unta guys. Mga tayak na dyan. Diyan na pa ka na. Bitaw guys, joke ra. Kaya mo. Wow, lami. Lami. Busog ka, be? Kaon kag daghan, be. Kaya mo tambok mo sa mo to kagwapa. Sa may guys, sa taas dyan to ah. Nakatagijag motor. Hey guys, there is one guys, merkado sa kuwan, kalapi. Okay. Nangita sa atin ka ng kuwan kaang. Cute po, unsa ni pa? Butang ka ng itlog. Cute sa mga. Pwede po. Ah, sa sud. Lagi pwede natin. Okay ra natin, duha ka buok. Uli nami guys gikan sa merkado sa Kalapi, Saba. Dinugkuan kanta-kanta. Magsige tagtabi di madungog.